Guys, ganito po ang face sa nakasabon ng Glory guys. Pero OF gyapon ning butangan o sunblock. So ang daghan ako tikidig ani nga tamtom guys o nanipis sa sabon nga Glory. Ang expert guys bisag nakasabay wa ka nagpainit mag sunblock daw gihapon ka para di ka matamtom. Natamtom man siya ni unang kay naghimo ko carbonized rice hal. Grabe ditong inita guys. Pero karon mahunong nakuha na nga idiga ay para di ko mahimong agta.